Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Dawat ka. Oh, pero ato na tas banyo. Ato ta maghinatagay dito. Ali, kupot na ko. Aron nga, dili ta matumba. Ali. Adiyot, adiyot mo. Saman. Agbay lang ko, agbay. Agbay. Sige, agbay. Dere. Tana. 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 Duha na ta manimaho ini kalakiha. Ma'am, diyan sa kana mo ha. Kulay mo trapo ni niya. Nya, kana diha ako rin trapo ana. Hindi ko man ako limpyo ni kapitan. Dili ka. Kabuutan niya. Dili ka. Gusto kong maglagot siya ang itsura. Pero makapabili pang niyang batasan. Makalagot. Dili na lagi ko. Dili na ko mahimong padasa sama ni mo itsura, Piolo. Bisan unsa ka pa kabuutan. Dili mahitabong makagusto pa ko sa sama ni mo. Oh. Ay. Unsa ba niya akong gihuna-una? Ngano na kauna-una man ko nga makagusto ko niya. Una, may trauma na ko atong dagwaya. Ikaduha, estudyante na ko siya. Mao nga imposible yun. Og sa pa, may nakagusto sa to siya na ako nga waman. Ma'am. Kagwapo gini mo pahiyom. Huwag ikalainan ng ilang panagway ni. Di na ko maguna-una niya, uy. Dili na. Biya na lang diya, ma'am. Aron dili na kabahuan. Ato na lang sa sala pagpaabot, ma'am. Ma'am? Ha? Ayaw na kay sigtutok na ako, ma'am, kay mag-conscious ko. Dili man sa ikaw akong gitanaw. Si Kapitan man. Apin ako. Ako nagisigihan niya tutok. Si Kapitan di ay. Uy! Kap, sabrigan mo kukunin mo. Wala gini, Kap. Wala na. Duha na tang baho nini. Duha na tang basa. Baw ka. Wa kay ligo. Sa? Wa kay ligo dyan. Mo rin gidangat ini ron. Ako na mahinoy. Nabaho din eh. Nabali! Naabot diri sa sala nilang mga katawa. Kanindot nilang pamation. May namdam lang ko kani ato sa buhit pa si Anhin tiya. Malipayon kayo, mi. Bisan pa man kun kami rang duha sa among bahay. Kay pinangka kayo ko ni tiya. Di pa kasama sa matuod niyang anak. O kanunay ko niyang gipahimanguan. May tungod di Paulo og samahan ini. Kung may patuo lang unta ko ni tiya. Dili unta mahitabong mapalayo ko sa among dapit. Ay, sir! Mayong pag-abot, sir! Mayong gabi eh! Hala, makasanto, sin taon! Kaganina pa ka na siya ng hagi, sir, sa iyang pag-abot ka sa opisina. Pasag din siya. Adab ng lamisa, sir. Sagpiton ko na sa panihapon si... No! Oh, na, sige, sir. Giluto mo ba ang espesyal nga putahe nga gipaandam ko mo? Naluto na, sir. O sama sa imong gibando ka nako. Wa ko kini apil sa pagbutang sa lamisa. Awon sa man, sir. Hukaron ko na ba kini, sir? Ako na. Soda sa imong lawak. Ay,
Pastilan ka mga weird ba ni ining amahan og anak? Parihasab og mga utok dili masabot. Mga mistiso nga mga laban og Kay kung may lain pa lang kung kapaingnan nga musweldo na kung ingon ini kadako isip katabang ay dugay na kung miiskir na dinhi. Oy! Kay dako man tuon kong sweldo dinhi pero libre masatas nervyos. Masiging-siging ko kanunay ilabi na kung si Sir Orlando na gyud ang masuko. Ay! Naunhan sa dyug kong layas ni Sidis ba? Pila na ba katuig ang nakalabay? Hain naman ka siya karon mahimutang sa kalibutan in taon. Buhi pa ba taon siya? Nag-uban pa ka sila si Ma'am Ila hangtod karon? Ah, usa mo ba mo ati mo niya? Ala. Anong nagbarong ka pa niya? Di ba ginan tamag ka? Kamusunod na lawak sa mga katabang? Lagi sir! Sir! Musod na ko ron, sir! Tani pa sila na mau na niya nga akong gipasabot. Weirdo kaayo. So sa pagbiya nila ni Sidis ug Ma'am Ila, gikan din sa mansyon, inguna ni ana si Sir Orlando. May ipaluto usahay nga lahing putahe pero dili niya ipabutang og apil sa lamisa. Unya pabiyaon ako niya sa kusina. So sa pila ka tuig inguna ni ini. Usay maglibog ko ug magduda. Pero unsa pa ako katungod nga magduda siya mga lihok nga iyaha man ding panimay og iya ra man kong katabang. Wa siya magkabantay. Nga misud na ko din sa iyang lawak. Din sa underground. Nagkatuog siya. Oh, nagwapa gyud gihapon niya. Nakamata ka sa kong paghawak sa imong ngabil. Ug daling biatras. Pila na katuig nga niya ka magpuyo sa underground. Wa ka pa ba gihapon mausap? Magselebrar na sa iyang birthday ng atong anak sa sunod buwan. Pipila ka simana na lang ka na, gikan karon. Gusto ka bang magkakita sa atong anak? Karon nga dako na siya ug ulitaw na. Ang bugtong na tong anak nga si Paulo. Gusto. Gusto ka? Pasaylo nga dili kung na kayo masabot ang imong sinultihan. Sukad nga giputol ko ang imong dila. Alo ay kala. Papapapalawa ko sa akong anak. Dili ka na ba maguna-una sa pag-ikyas gikan karon? Gikan ako. Kaya magkapilay ka na ba ka beses nga misuway sa pag-ikyas, sa paglayas. Bisam naman kung gibilanggo ta na ka dinis underground, ha? Dili kayo magkatulo o magkalima. Dili ko na gani hapit maihap. Hinungdan, nagiputlan ta ka sa imong dila, aron dili ka na magkapanawag pagtabang. Sa sunod, kung musuway ka paghihapon sa paglayas, gikan din eh. Bangag sa ilong. Dili ta na kasilutan sa paghigot sa imong tiils kadina. Kung dili, putlon ko na ang pikas ni mong tiil, aron maglisod ka na gyud sa paglayas, gikan ako, Ela. Nabalaloan ka. Pagkamusta ako, gikan bebe. Maluwi ka. Mga uno na ta. O ginig kahuman, magdungan kita sa pagkaligo. Oh, gusto kong mutupad sa pagigda kanimo karon. Akong asawa. Dili ka? Mahadlo ka? Mahadlo kas kagolingon ni mong bana. Baya. Bisan idaran ka na. Apan lahi ka gyud sa ubang mga babae nga ikauban ko ibabaw sa kama, Ela. Magpangita paghihapon ko nimo hangtod karon. Nasayod ka bang bisan makausa?
Wa may tabong natuko uban sa laing babae. Human ko makighilawas nila. Kana, tungod kay diha lang uban nimo nga mokalma ang akong sistema. Ikaw lang hangtod karon ang mopakalma sa akong kaugatan. Busa dili ko nimo mahimong layasan, mahal ko. Dinhi ka na mamatay uban ako. Busa dali na. Mga una ta. Aron sa ingon dungan tang maligo. Maglidugdan na ita. Dili ko gusto pakita ka og pagsupay. I want you to submit to me. Sama ka niyanto. Gusto kong mabati nga ako lang ang imong gimahal ug mahalon. Kay ako kalang ila. Ako ka lang. Kanindot yung tadaon sa imong ngabil kung magdugo na gumikan sa akong pagpaag. Masumusamo ang akong gana nga magtanaw nimo. Oh, no. Mahal ko, ayaw pag-atras. Basag di ko mapahimo sa tamis mong mga ngabil. Nga bugtong ako lang ang nakaangkon. Dol! Ayaw mo katlog. Di talaga pa akon. Pero gusto kong ikaw ang muhawak na ko. Sige na, kiss me my love. Hagi na ko. Nagpaabot ko sa imong hawak, mahal ko. Usab. Gusto kong hagkan ko nimo sama sa imong paghawak na ko kaniadto. Sa bago pa kitang nag-uyab. Sa magkatamis ni adto ang gusto ko. Sige na. Hagki ko nga dili mo to ang imong luha. Sige na! Bangag silong. Kana. Kanay akong gusto. Karon, gusto kong hungitan ko nimo sa pagkaon. Gamit ang imong baba. Sige na, mahal ko. Nagpaabot ko. Kabuta na ang pagkaon. Ug hungitin ako. Show me how you love me, my love. Nailisan, napakaon og napakatuog na nako sa kapitan. Pero man gihapon mo sunod na mo din sa kwarto si Piolo. May pauli na lang ka siya, huwag magpahibaw na mo. Ay, bahala siya, eh. Nahinanok naman si kapitan. Mubiya na lang sa ko din, eh. Huwag yun makauna-una sa paglili man lang si Potensyano din sa iyang apuhan. Mura sa ituyo sa Ginoo nga. Maabot ka ining napita aron katabangan ako sa kap. Manghihin na lang una ko. Sa dili pa ko mo pauli kay ganina pa akong nagsigig pugong-pugong ini. Murag dili na gid maagwanta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!